Ano sab na. Ay, maghayag siya ti basang ngit-ngit. Mag-picture daw. Basta Yan, magawas nila nga aswang sa itong likod. maghayag siya ti basang ngit-ngit ti. Oh, gabi na yun. Nagbidyo. Aswang. Nag-video gani ko no kay para makita bang ngit-ngit niya. Doon sa pagpagkita ani nga. Napunta na dito aso. Pagkita niyo na to. Ano, hayag lagi siya tanawon. Ha? Alas 6 ka ni ba? Sa oras na. Alas 6. Siguro. Nasayos na gyud. Pero gabi atong baktason ko. Hindi nga po nang balayo. Ilay ko kayo sa kabihasnan. Ikaw sagot ka magpuyo ka dali. Ako sagot